Okay, igsoon, murag na excite ko sa ato ang gibasa karon no nga Exodus chapter 1 to 4. So, gusto na ko siya nga ipadayon ang verse 5, chapter 5 ug kung asa ta mahuman hangtod mahuman nato ang 30 minutes. So, naapa ko'y time before ko magsundo sa akong mga anak. So, atong padayonon, no? Nag-ambo naman ta kaganina, pero giputol na ko siya kay murag 30 minutes naman, pero lami siya nga ipadayon igsoon. So, I hope nga padayon ka nga maminaw o kung na kay Biblia maayo gyud kayo so nga kana imong ukbon pod no nya basaha pod ang imong Bible kay basahin lahi na og version kay ako ang version kay Cebuano maay ang bag-ong balita mo ni ako ang version igsoon nga gigamit so na siya Bisaya na napod siya English so pero Bisaya ang akong gibasa kay mao man ni ang ato ang dialect no mao man atong dialect so mo na akong gina basa karon para kuan naatay Bisaya nga ato ang madunggan no kay kadalasan gyud ako ang makon is Tagalog og kadalasan gyud kadaghanan English no sa audio ba no so kini mao ni gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga magbasa ra no dili kinahanglan nga magwali so kung unsa ibutang sa Ginoo kung naa may mga padayag ang Ginoo ato arang ibutang pero dili gyud siya wali igsoon basa ra gyud ta sa pulong sa Ginoo okay so salamat kay igsoon atong sugdan sa chapter 5 na ta sa libro sa Exodus no Exodus so salamat kaayo igsoon sa imong pagpunay og subaybay sa ato ang pagbasa sa Biblia. So, thank you kaayo. Dalaygon ang Dios. Okay, so, Exodus, Kapitulo 5, verse 1, no? Versikulo 1. Okay, so, maon ni si Moses o si Aaron miatubang sa hari sa Ehipto. Mo ni ang time, no? Okay, so, verse 1. Unya si Moises o si Aaron miadto sa hari sa Ehipto og miingon. Kini ang gisulti ni Yahweh, ang Dios sa Israel. Tuguti ang akong katawhan sa pag-adto sa kamingawan aron maghimog kasaulugan pahinungod kanako. Ang hari mitubag, kinsa man kana si Yahweh, no? Nangutana ang hari kay wa sila kabalo, no? Nganong paminawon ko man siya og palakton ko ang mga Israelita. So tinuod ang giingon sa Ginoo nga dili sila pabuhian sa hari. Wala ako makaila kaniya og dili ko gayud palakton ang mga Israelita. Isog kay ang hari no. Verse 3, mitubag si Moises og si Aaron. Ang Dios sa mga Hebrew nagpakita kanamo. Padtua in town kami sa kamingawan nga laktunog tulo ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Kung dili namo kini buhaton, patyon kami niya pinaagi sa sakit o sa gubat. Verse 4, ang hari mitubag, nganong gipahunong man ninyo ang mga tao sa ilang trabaho? Balik kamo sa inyong mga trabaho. Verse 5, ang inyong katawhan mas daghan pa kaysa mga Ehiptohanon o buot ninyo silang paundangon sa ilang mga trabaho? So, nagkuan siya, no? Kanang nag-isog-isog jud ang hari. So, verse 6, niadto gihapong adlaw gisugo sa hari ang mga Ehiptohanon nga nagdumala sa mga ulipon ug ang mga kapatas nga mga Israelita. Ayaw na ninyo hatagig dagami ang mga tawo nga magamit nila sa paghimog tisa. Or I think kaning tisa kanang brick bitaw karon kay magko naglapok no. Okay, so sila mismo ang magkuha ni ana. So sila pa jud ang manguha no. Apan mao gihapong gidaghanon sa tisa ang ipahimo kanila ug ayaw kini kunhuri no. Kumbaga ayaw kini kuwai no. So magkuha sila og kanang katong sa to dagami no. Dagami para ibutang sa lapok para ilang ma-shape ang tisa may giingon diri pero murag brick siguro na siya. Okay, unsa man paghimo, di ba? Okay, so ingon diri mga tapulan sila busa naghangyo nga tugutan ko sila pag-adto sa kamingawan aron paghalad ngadto sa ilang Dios. Verse 9, dungagi pa hinuon ang ilang trabaho aron magkapuliki sila sa ilang mga buluhaton og dili na mamati sa mga bakak nga mga sulti.
Busa, verse 10, ang nagdumala sa mga ulipon ug ang mga kapatas migula ug miingon sa mga Israelita. Nagsugo ang hari nga dili na kamo hatagag dagami. Verse 11, kamo na ang magkuha niini bisan asa apan mao gihapon gidaghanon na sa tisa ang inyong himuon. Verse 12, busa nalukop pagsuroy sa mga Israelita ang tibuok Ehipto aron pagkuhag dagami. Giapura sila sa mga nagdumala kanila sa paghimo ug mao gihapon gidaghanon sa tisa matag adlaw ingon sa ilang gihimo kaniadto. Verse 14, gipanglatos sa mga nagdumala sa mga ulipon ang mga kapatas nga Israelita ug gipangutana, nganong wala man kamo makahimo karong adlaw sa samang gidaghanon sa tisa nga inyong gibuhat kaniadto? No? Unya, miadto sa hari ang mga kapatas nga Israelita aron pagpadayag sa ilang mulo. Kamahalan, nganong gibuhat mo man kini kanamo? 16. Wala na'y dagami nga gihatag kanamo apan gipabuhat gihapon kami tisa o gilatigo pagayod kami. Ang imong mga tao ang sad-an. Verse 17, mitubag ang hari. Labihan kamo katapulan, busa mihangyo kamo nga palakton aron maghalad ngadto sa Ginoo. 18, balik kamo sa inyong mga trabaho. Walay dagami nga ihatag kaninyo apan kinahanglan nga maghimo kamo sa samang gidaghanon nga tisa. 19, nakita sa mga kapatas nga Israelita nga nahimutang sila sa lisod nga kahimtang sa dihang gipahimo sila sa samang gidaghanon nga mga tisa matag adlaw. Sa pagbiya nila sa hari, gikasugat nila si Moises og si Aaron nga naghulat kanila. Verse 21. Mingon ang mga kapatas nga Israelita, makita unta ni Yahweh nga inyong gibuhat o makita unta ni Yahweh ang inyong gibuhat og silutan kamo niya kay tungod kaninyo ang hari ug ang iyang mga opisyal napungot pag-ayo kanamo. Daw gihatagan ninyo silag espada aron ila kaming patyon. Verse 22. Unya midangop na usab si Moises sa Ginoo ug miingon, Ginoo, nganong gipaantos mo man kining katawhan? Nganong gipadala mo man ako? Sukad gayud sa akong pagsulti sa imong ngalan ngadto sa hari, misamot hinuon ang iyang pagdaog-daog sa imong katawhan ug wala kay gikatabang kanila. So si Moises nagpagawa sa iyang gibati, no? Kay syempre naluoy pud siya, no? Pero wa siya kabalo sa pamaagi sa Ginoo. So chapter 6, no? Chapter 6. Okay, itong padayonon. Verse 1, chapter 6 sa Exodus. Ang Ginoo miingon kang Moises, karon makita mo ang buhaton ko sa hari sa Ehipto. Pugson ko siya sa pagpalakaw sa akong katawhan. Gani, mapugos gayud siya sa pagpanghingilin kanila. Verse 2. Ang Dios miingon kang Moises, ako ang Ginoo, mipakita ako kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, ingon nga labing gamhanang Dios. Apan wala ko ipaila ang akong kaugalingon pinaagi sa akong ngalan nga mao si Yahweh. So ang first nga iyahang giingnan nga siya si Yahweh, si Moises ra, no? Si Moises. Kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob wala siya nag-mention og Yahweh. Pero kang Moises nag-mention siya nga siya si Yahweh, no? Verse 4. Gihimo ko usab ang kasabutan tali kanila nga ihatag ko kanila nga yuta sa Kanaan nga ilang gipuy-an kaniadto ingon nga mga langyaw. Okay, verse 5. Nabati ko ang mga agulo sa mga Israelita nga giulipon sa mga Ehiptohanon o gihinumduman ko ang kasabutan. Verse 6. Busaing na ang mga Israelita, ako ang Ginoo. Palingkawason ko kamo sa malisod nga trabaho nga gipabuhat kaninyo sa mga Ehiptohanon. Luwason ko kamo sa inyong pagkaulipon pinaagi sa akong gahom ug pahamtangan ko sila sa makalilisang nga silot. Okay, verse 7. Dawaton ko kamo ingon nga kaugalingon kong
kaugalingon kong katawhan ug mahimo ako nga inyong Dios. Masayran unya ninyo nga ako ang Ginoo, ang inyong Dios nga nagluwas kaninyo sa mapait nga trabaho nga gisangon kaninyo sa mga Ehiptohanon. Dadon ko kamo sa yuta nga gisaad ko nga akong ihatag kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ihatag ko kini kaninyo aron mainyo na ako ang Ginoo. So ang Ginoo nakigsulti gid sa ilaha, no? Verse 9. Gisulti kini ni Moises ngadto sa mga Israelita apan wala sila magtagad kaniya kay nawad-an naman silag paglaom tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon, no? Wala gid sila choice ba? Di sila kapahulay, no? Nya patrabaho sila, grabe gyud, murag kanang murag na bitog magkamang na siguro sila sa kagrabe, no? Verse 10. Unya miingon ang Ginoo kang Moises. Adtua og sultihi ang hari sa Ehipto nga kinahanglan pabiyaon niya ang mga Israelita sa iyang yuta. Okay, verse 12. Apan miingon si Moises sa Ginoo, kung ang mga Israelita wala magtagad kanako, ang hari pa kaha? No? Grabe ang kuan ni Moises ba, murag kuan ni sa Ginoo kay murag nalain siya sa nakita pud niya, no? So, dugang pa, dili ako maayong musulti. Nabalik na po siya, no? Nga lagi siya, no? Nagkuhan yun siya ba nga? Dili siya, uban na lang. Pero siya ang gitagaan, gitahasan sa Ginoo ani, no? Verse 13. Unya, gisugo sa Ginoo si Moises og si Aaron nga pasultihan ang mga Israelita og ang hari sa Ehipto nga gisugo sila niya pagdala sa mga Israelita gawas sa Ehipto. Okay, so verse 14. Mao kini ang mga katigulangan nila Moises og ni Aaron. Si Ruben, ang kamagulangang anak ni Jacob, nga may 4 ka anak nga lalaki. Si Hanok, si Palu, si Hezron og si Carmi. Si Simeon may 6 ka anak nga lalaki. Si Jemuel, si Jamin, si Ohad, si Jakin, si Zohar og si Shaol nga anak og babayeng Kanaanhon. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Si Levi may 3 ka anak nga lalaki, si Gerson, si Kuhat ug si Merari. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Ang edad ni Levi miabot og 137. Si Gerson may 2 ka anak nga lalaki, si Libni og si Simei. Daghan silag mga kaliwat. Si Kuhat may 4 ka anak nga lalaki, si Amran, si Ishar, si Hebron og si Uziel. Ang edad ni Kurat miabot og 133. Si Merari may 2 ka anak nga lalaki, si Mali og si Muzi. Kini sila ang mga banay ni Levi. Okay, gipangasawa ni Amram si Jokabed. Okay. Nga igsuon sa iyang amahan. So si Amran o si Jokabed. Okay. O si Jokabed nanganak kang Aaron o kang Moises. Okay, si Jokabed ang inahan ni Moises o ni Aaron. So nanata sa chapter 6, ha. So kung mangita mo nanata sa verse 20, diha nato makita ang mama o papa ni Aaron o ni Moises. Ang edad ni Amran miabot og 137. Si Izar may 3 ka anak nga lalaki, si Korah, si Nepheg og si Sikri. Si Oziel usab may 3 ka anak nga lalaki, si Misael, si Elsafan og si Setri. 23. Si Aaron naminyo kang Eliseba nga anak ni Aminadab og igsuon ni Nason. Ang ilang mga anak nga lalaki mao sila Nadab, Abiho, Eleazar og Itamar. No? Si Korah may 3 ka anak nga lalaki, si Aser, si Elkana og si Abiasaph. Sila mao'y mga kagikanan sa mga laray sa banay ni Korah.
si Eleazar, ang anak nga lalaki ni Aaron, naminyo sa usa sa mga anak ni Pituel. Ang ilang anak mao si Pinehas. Kini sila ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga Levita sumala sa ilang kabanayan. No? Okay. Mao kini si Aaron og si Moises nga giingnan sa Ginoo. Punduka ang mga Israelita sumala sa ilang banay o pagawa sa gikan sa Ehipto. Sila si Moises o si Aaron ang nagsulti sa hari nga palakton niya ang mga Israelita. Okay, so verse 28. Sa dihang nakigsulti ang Ginoo kang Moises dito sa Ehipto, mingon siya, ako ang Ginoo. Sultihi ang hari sa Ehipto sa tanan nga akong gisulti kanimo. Apan si Moises mingon sa Ginoo, nasayod ka nga dili ako maayong musulti, busa dili gayud ako tagdon sa hari. So mingkoan siya, try gid kano dumili ba. Okay, so chapter 7, atong padayonon nagsuon, murag nagkalami ang istorya, no? Murag excited na kaayo. Okay, ang Ginoo miingon kang Moises, chapter 7 na ta, verse 1. Himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto ug ang imong igsoon nga si Aaron maoy mosulti kaniya ingon nga imong propeta. Sultihi siya Aaron sa tanan nga isugo ko kanimo ug siya'y mosulti sa hari nga tugutan niya ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Apan pagahion ko ang kasing-kasing sa hari ug bisan pag maghimo ako daghang milagro ug mga kahibulungang butang, dili siya mamati kanimo. Kuya pud kayang pamaagi sa Ginoo, no? So di jud nato siya masabtan ba, no? Kanang ang pamaagi sa Ginoo lalom gyud ba? Ana lagi ang pulo sa Ginoo. His ways is higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts, no? Mo nang maglibog ta nga, no? Pero kung ato lang siyang sundon bitaw, maayo man pod ang result, di ba? So mo nang gusto jud sa Ginoo nga mosalig ra gyud ta sa iya ba. Miskin pag magkaunsa-unsa ang sitwasyon, mosalig gyud ta sa iya, no? Okay. Kay liman mo na giingnan na siya sa Ginoo, si Moses giingnan siya sa daan nga pagahion sa Ginoo iyang kasing-kasing. Kay di ba si Paraon kanang nagdumili na siya wa ko kailaan na imong Ginoo. So pag naana siya pagkadautan. So gipagahi na lang sa Ginoo iyang kasing-kasing og samot, no? Unya pahamtangan kog bugat nga silot ang Ehipto ug ako'y mangulo sa akong kasundaluhan. So ang Ginoo ang mulid sa iyang kasundaluhan. Ang akong katawhan nga mga tribo sa Israel aron pagbiya sa Ehipto. Okay. Inigbakyaw, verse 5. Inigbakyaw ko sa akong kamot bato kanila, masayran sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo ug dadon ko ang mga Israelita gawas sa ilang nasod. Verse 6, gituman ni Moises og ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila. Si Moises, verse 7, nagpanuigon 80 og si Aaron 83 sa dihang nakigsulti sila sa hari sa Ehipto. Verse 8, ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, kung ang hari sa Ehipto moingon kaninyo, pamatud-in ninyo ang inyong kagalingon pinaagig milagro, ingna si Aaron. Iitsa ang imong sungkod sa tubangan sa hari. Og mahimo kining bitin. Verse 10, unya miadto sa hari si Moises ug si Aaron, o gituman nila ang gisugo sa Ginoo. Giitsa ni Aaron ang iyang sungkod sa tubangan sa hari og sa iyang mga opisyal nga nahimo kining bitin. Verse 11, unya gipatawag sa hari ang iyang mga taong maalamon ug ang mga salamangkero og pinaagi sa ilang mga salamangka, gihimo usab nila ang gihimo ni Aaron. Giitsa nila sa yuta ang ilang mga sungkod og nahimo usab kining mga bitin. Apan ang ilang mga sungkod gitukob sa sungkod ni Aaron. Gikaunta na, no? Apan magahi gihapon ang hari og wala gayud mamati kang Moises o kang Aaron sumala sa gisulti sa Ginoo. Okay. Oops. Verse
Okay, padayon. 14, verse 14. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, nagmagahi pag-ayo ang hari og dili niya palakton ang mga tao. So, 15. Adtuas siya sa pagkabuntag, inig adto niya sa suba sa Nilo, og paabutas siya sa daplin sa suba. Dada ang sungkod nga gihimong bitin, og ingna siya, ang Ginoo, ang Dios sa mga Hebro, nagpadala kanako nganhi kanimo, aron pagsulti kanimo nga palakton nimo ang iyang katawhan aron simbahon nila siya didto sa kamingawan. Okay. Apan hangtod karon wala ka mamati. So verse 17. Ang Ginoo nag-ingon nga pailhon kaniya nga siya mao ang Ginoo pinaagi sa iyang pagabuhaton. Pinaagi ni ining sungkod, bunalan ko ang tubig sa suba ug mahimo kining dugo. Mga matay ang mga isda ug mabaho ang suba ug ang mga Ehiptohanon dili na makainom sa maong tubig. Okay, verse 19. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna siya aron, iisa ang imong sungkod ibabaw sa mga tubig sa Ehipto, sa mga suba, sa mga kanal ug sa mga limaw. Ang tubig mahimong dugo o malukop sa dugo ang tibuok Ehipto bisan pa ang mga sudlanan nga hinimog kahoy ug ang mga sudlanan nga hinimog bato. 20. Gituman ni Moises og ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila. Sa tubangan sa hari ug sa iyang mga opisyal, giisa niya ang sungkod ug gibunalan niya ang tubig sa suba sa Nilo ug ang tubig niini nahimo kining dugo. 21. Nangamatay ang mga isda ug nabaho pag-ayo ang suba ug ang mga Ehiptohanon dili na makainom sa tubig sa suba. Nalukop sa dugo ang tibuok Ehipto. Unya gihimo usab kini sa mga salamangkero sa Ehipto pinaagi sa ilang mga salamangka ug ang hari wala gayud matarog sa iyang baruganan. Wala siya mamati kang Moises o kang Aaron. Sumala sa gipasidaan kanila sa Ginoo. Verse 23. Ang hari mibalik sa iyang palasyo sa walay pagpanumbaling sa nahitabo. Verse 24. Nagkalot ang tanang Ehiptohanon sa daplin sa suba aron makakuha silang tubig nga ilang mainom kay dili naman sila makainom sa tubig sa suba. Milabay ang 7 ka adlaw human hampaka sa Ginoo ang suba. So 7 ka adlaw sila nga puro dugo ang ilang tubig, no? So mao kana ang chapter 7, no? Nga ato ang gibasa. Napatay gamay nga time. So ato sigurong padayonon ang chapter 8, no? So ang una nga gihimo sa Dios is ang paghimo sa tubig ngadto sa dugo, no? Katong tubig sa Nilo, gihimong dugo og ang tanang tubig sa Ehipto. Ikaduha, no? Kini ang ikaduha nga maghimo ang Ginoo og ikaduha nga kanang silot sa Ehipto. Okay, so chapter 8 verse 1. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, adto ang hari sa Ehipto og ingna siya. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili mo sila palakton, kastiguhon ko ang imong nasod pinaagig mga baki. So maghimo ang Ginoo og daghang mga baki sa ilang nasod. Okay, verse 3. Ang suba sa Nilo na mapuno sa mga baki og manulod sila sa imong palasyo og sa imong lawak higdaanan og manungtong sa imong katre. Manulod sila sa mga balay sa imong mga opisyal og katawhan og bisan pagani sa imong abuhan og sa imong lutuanan og pan. Luksuan kanila ingon man ang imong katawhan og mga opisyal. So daghan na kay baki ang himuon sa Ginoo, no? Okay, verse 5. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron, iisa ang imong sungkod ibabaw sa mga suba, mga kanal ug mga limaw og patunghaa sa yuta sa Ehipto ang mga baki. So una, ang gihimo sa Ginoo, ang tubig gihimo niyang dugo, ang ikaduha nga
nanggawas ang mga baki, no? Daghang mga baki. Verse 6, busa giisa ni Aaron ang iyang kamot ibabaw sa katubigan og nanungha ang mga baki og milukop sa yuta. Kalain, no? Daghan kay baki. Verse 7, apan pinaagi sa mga salamangka nagpatungha usab ang mga salamangkero og mga baki. So gisundog-sundog yun po, no? Na. Okay, verse 8. Unya, gipatawag sa hari si Moises o si Aaron o giingnan. Pag-ampo kamo sa Ginoo nga kuhaon niya ang mga baki o palakton ko ang inyong katawan aron maghalad sila ngadto sa Ginoo. Okay, verse 9. Miingon si Moises sa hari, sultihi lamang ako kung kanus amo ako paampua alang kanimo og sa mga opisyal og sa imong katawan aron kining mga baki mubiya kaninyo og sa inyong mga balay og adto lamang sila sa suba sa Nilo. Verse 10, ang hari mitubag ugma. Si Moises miingon, mahimo kini sumala sa imong gisulti, aron masayran mo nga walay laing Dios nga sama sa Ginoo nga among Dios. Ang Ginoo ang atong Dios. Amen. Verse 11, ang mga baki mobiya kanimo og sa imong mga balay. Ingon man sa imong mga opisyal o sa imong katawan ug adto na lamang sila sa suba. Okay, verse 12. Unya mibiya si Moises ug si Aaron gikan sa hari. Unya nagampo si Moises sa Ginoo mahitungod sa mga baki nga iyang gipadala. Verse 13. Gihimo sa Ginoo ang gihangyo ni Moises ug nangamatay ang mga baki nga diha sa mga balay ug sa mga tugkaran niini ingon man kadtong didto sa kaumahan. Verse 14, dagkong mga pundok sa mga patay nga baki ang nahipos sa mga Ehiptohanon og nanimaho ang tibuok nasod. Oh, kalain nato, no? Okay, verse 15, sa pagkakita sa hari nga maarang-arang na ang ilang kahimtang, nagmagahi na usab siya og wala na mamati kang Moises o kang Aaron sama sa gipasadaan sa Ginoo. So, nagpagahi na po siya, no? Okay, so, ikatulo, nanapoy buhaton ng Ginoo kay nagmagahi naman po si ang hari, no? Si Paraon. Okay, verse 16, ang Ginoo mingon kang Moses, ingna si Aaron nga hapakon niya sa iyang sungkod ang yuta ug ang tanang abog sa tibuok Ehipto mamahimong tagnok. Oy, mahimong tagnok. Kakatol bayaan ang tagnok, di ba? Verse 17, gihimo niya kini. Gigunitan ni Aaron ang iyang sungkod o gihampak ang yuta ug ang tanan gayud nga abog sa Ehipto nahimong mga tagnok nga milokop sa katawhan og mga mananap. Misulay pa usab paghimog mga tagnok ang mga salamangkero apan wala sila makahimo. So ang Ginoo ray nakahimo ato no nga ang abog nahimong mga tagnok, ang salamangkero wala, no? Wa sila kasundog. Okay, may mga tagnok diha sa mga tao o mga mananap. Busa, verse 19, ang mga salamangkero miingon sa hari, buhat kini sa Dios. So mismo ang mga salamangkero ning accept na, no? Ning tuo na nga ang Ginoo ang naghimo niini, no? Yung sa buhat kini sa Dios kay di ba wa man sila nakahimo. Okay, so apan nagmagahi gihapon ang hari ug wala siya mamati kang Moises ug kang Aaron sumala sa gipasidaan kanila sa Ginoo. Okay, so wala gihapon siya nadala, no? Okay, so verse 20. So nanay, una ang tubig gihimong dugo, ang ikaduha ang mga baki, ang ikatulo mga tagnok ug karon ang ikaupat na, no? Ingon diri, unya ang Ginoo miingon kang Moises, ugma sa sayo sa buntag, sugata ang hari inig adto niya sa suba og sultihi siya kini ang gisulti sa Ginoo, palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kun dili mo sila palakton, pasidan-an ko ikaw nga magdala ako og mga langaw. So kaupat, langaw, no? Dugo, baki, tagnok ug karon langaw nga nganha kanimo ingon man ngadto sa imong mga opisyal katawhan ug mga balay.
Mulukop sa mga langyaw ang mga balay, langyaw, sorry. So, malukop sa mga langaw ang mga balay sa mga Ehiptohanon, bisan gani ang yuta nga ilang gitindugan. Okay, verse 22. Apan ilikay ko ang yuta sa gusen, nga gipuy-an sa akong katawhan, aron ka masayod nga ako ang Ginoo. Maoy naghimo niining tanan. No? Verse 23. Na lainon ko ang akong katawhan gikan sa imong katawhan. Kining milagruha mahitabo ugma. No? So verse 24. Gihimo kini sa Ginoo og ang bagang panahon, ang bagang panon sa mga langaw nanulod sa palasyo sa hari o sa mga balay sa iyang mga opisyal. Mikatap kini sa tibuok yuta sa Ehipto og nadaot ang nasod tungod sa mga langaw. 25. Unya, gipatawag sa hari si Moises o si Aaron o giingnan niya. Sige, paghalad kamo ngadto sa inyong Dios apan dinhi lamang sa sulod sa Ehipto. Okay, 26. Si Moises mitubag, dili matarong ang pagbuhat sa ingon kay ang among ihalad ngadto sa Ginoo nga among Dios, mga mananap man nga hugaw alang sa mga Ehiptohanon. Kung maghalad kamig mga mananap nga giilang hugaw sa Ehiptohanon og makakita sila sa among paghalad, batuon kami nila. Verse 27. Kinahanglan moadto kami sa kamingawan nga laktunog tulo ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios, sumala sa iyang gisugo kanamo. Verse 28. Hapit na tamahuman. Ang hari miingon, paadtuon ko kamo sa kamingawan aron paghalad ngadto sa Ginoo nga inyong Dios, kun dili kamo magpalayo pag-ayo, iampo ako. Okay, 29. Si Moises miingon, inaglakaw nako, magampo ako sa Ginoo nga ugma wadon niya ang mga langaw gikan kanimo sa imong mga opisyal og sa imong katawhan. Apan ayaw kami limbungi pag-usab ug ayaw na pugni ang mga tao sa paglakaw aron maghalad ngadto sa Ginoo. 30. Mibiya si Moises sa hari ug nagampo siya sa Ginoo. 31. Gihimo sa Ginoo ang gihangyo ni Moises ug nahanaw ang tanang langaw. 32. Apan nagmagahi na usab ang hari ug wala niya palakta ang mga tawo. So upat na ka mga milagro ang gipakita sa Ginoo, no? Pero si Paraon nagmagahi sa gihapon. Una, ang tubig himong dugo tanang sa nasod sa Ehipto. Ikaduha, sa daghan kaayong mga baki. Og ang ikatulo, ang tanang abog na himong tagnop. Og ang ikaupat, daghan kaayong langaw nga diri ra sa Ehipto, pero didto sa Gusen nga diin ang mga tao sa Ginoo nagpuyo, gi-preserve sa Ginoo, walay langaw dito sa Gusen, pero diri ra sa opisyal ni Parao o sa katawhan ni Parao, no? Gipakita gid sa Ginoo nga siya ang naghimo niini, kay ang mga dautan lang ang iyang gitagaan sa mga langaw, apan ang iyang katawhan sa Gusen iyang gi-preserve, iyang gi-proteksyonan. So igsoon diri ra man ta kutob, no? So chapter 8 ta na human karon, no? Chapter 8 ta na human karong takna. So salamat kayo igsoon sa imuhang pagpadayon sa pagpaminaw og dalaygon ang Dios. I pray nga ang Ginoo padayon mamuhat sa imong kasing-kasing og sa imong hunahuna nga kanunay gyud tang mahimong sentro ngadto kaniya. I-focus nato ang mga mata sa Ginoo kay siya lang gyud ang atong pinaka-source. Sama sa iyang gihimo sa kinabuhi ni Moises uban ang mga katawhan sa Israelita, panalipdan usab kita sa Dios batok sa atong kaaway. So dalaygon ng Dios hangtod sa sunod higayon. Amen.